Yaman! Woo! Lingaw-lingaw lang. DJ Archie Vlog is back. Alright. Food package ang iyang gi-order, di daw worth it. Gusto unlimited, daghan ang putahe nga ilang gi-display. Napay inasal, bami iskabitji, chicken cordon bleu ug manok nga gisado. Pero nakuwangan ang hambugira nga madam. Kung siya paninglan, dili man kabayran, gipatulpo na lang. Pinakupsan ang gikaon ni Manang, gisadong manok ang gibahupod ni Manong. Wa nila damha nga paningla na sila, ug nagpaugat di mo bayad si Maria. Iyang best friend ni Timang ug Yaw-Yaw, ang mga tao kanila nagalantaw tungod sa package nga gi-order na yaw-yawan sa silir. Ni sikat si Madam Maria sa iyang gibuhat pagkahambugira, abi nakabana siya daghang kwarta na napak sa dili kalibil niya. Nangangha ang giimbitar niya, kurting kuganga intaw ni Lula, ug nabalaka kay nakakaon siya hastang buanga. Yeehaw! Woo! Yeah, right. DJ Archie Vlog in the house. Lingaw-lingaw lang, sabay sa oso. Pinakupsan ang gikaon ni Manang, gisadong manok ang gibahupod ni Manong. Wa nila damha nga paningla na sila, ug nagpaugat di mo bayad si Maria. Iyahang best friend ni Timang ug Yaw-Yaw, ang mga tao kanila nagalantaw tungod sa package nga gi-order na yaw-yawan sa silir. Ang iyang best friend ni Timang ug Yaw-Yaw, ang mga tao kanila nagalantaw tungod sa package nga gi-order pagka-inutil. Yaman! Makaton pod mo no?